naami karon sa SMC side. Kauban ako akong bana. Good afternoon everyone. Welcome to Nang Bandens channel. Hello. Ako ipakita karon ang akong nakita diri sa SMC side. So, naani diri sa PLDT. So, mauna ang PLDT. PLDT para among ipa-upgrade mo paspas ang amo ang internet sa balay. Ug na akong bana nag-line. Kana mo na akong bana naka-red. Ang line diha padung dito sa sulod. Sige ko diri kanang barog. Nag-observe ko nga walay bata. Hawang kaayo sa dughan nga kana ganing sa una makompare nimo nga naay mga bata nagsuroy-suroy. Ya karon mingaw kaayo. Tanawa mingaw kaayo. Mao ni karon ang new normal nga puro radag po ang naa diri. Walay mga kids nga naglakaw-lakaw ug sirado ang ilahang game station nga dapat kung normal days ni daghang mga bata nga nagdagan-dagan, naglakaw-lakaw unta kung normal pa, pero naaman ta karon sa pandemic, so walay mga bata nga naglakaw-lakaw. Kanang murag hawang sa dughan, mingaw no, lahi ra jud na ay mga bata. Luoy kaayo pareha sa ako. Usa ko kainahan, ya tulo akong anak. Kung anak nga naara permi sa balay gani, walay lakaw-lakaw. Naara permanente sa among balay. Pila na ka months, start March. Dugay na kaayo. Sumao ni akong na-observe. Mingaw kaayo no basta walay bata. So mao na ako ika-share ninyo karon. Mura bag ni sakit akong dughan. Naghuwat ko sa amo ang turn, nagline. Na-observe jud nako mingawa oy. Lahi ra jud ay nga naing mga bata nga maglakaw-lakaw diri. Kay salamat ni kuan na ang line. Ni move na ang line, ni move na. So mao na guys. So sige na po barog, mao na akong naobserbahan. O guys, naabot na kami nga grabe ang among paglakaw-lakaw, diba, didto mi sa PLDT. 3 hours mi didto nagpaabot, 3 to 4 hours mi nagpaabot sa among number perting taasa sa line kay duha ka customer service ra ang nag-accommodate, daghan kaayog mga concern, naiuban walay internet, naguba ang phone, daghang concern, dugay mahuman. Nahuman mi didto 5:30. Pag human na mo didto sa SM, ni diretso mi o grocery. Plano na mo usahon lang na mo among lakaw. Akong tupad na stata nagpiyong ta, piyong ta. Ta. Oh. Ayaw pagpiyong. Apil baya ka sa akong kung ano video. Maunis tata Nunoy. Ina hi tata Nunoy. Nya diretso mi sa metro na grocery mi. Igor mi nakasod, na close na sad. Naswertian mi nga nakasod pa jud mi. So mao na ang live ni Nang Bandin karong Sabado. Grabe ka busy. Naabot mi diri 7. Thank you sa pagtanaw ninyo sa Nang Bandin TV. Ta. Pagkuan na, pagbabay na. Kaya magbabay na ko. Ayaw, ka to. Sige na, bye-bye. Ta. Bye-bye din, ta. Bye-bye. Bye-bye. Thank you for watching. God bless you. Don't forget to subscribe Nang Bandens TV.